Hapon mi dire sa Sagingan. Mag tikling adventures na sad mi. O mami kakuha gahapon. Tapos tingnan mo karon sa layo na lugar. May mga kauban ako. Muna ako mga kauban. Kayilo na si Rex. Ang blue ba na? Ka-blue kasi Wendell. Tapos katong nandito nag-una si Jansen. Kuha po na sila PC. Alas 12 sa udto. Karon mag-set sa mig trap para sa tikling. Balikor ra naman na unya. First trap. Ada yang tunog oh. Amo na. Tunog ang kuan mo. Tikling. Dagos kawayan. May kayong PC ni. Hindi maklaros kamera. Hindi ko maklaros tikling. Hindi pa klaro. Okay. Unang trap. Saman. Unsam di ay? Langgam? Aul? Na diha. Tong video he. Eh. Aul bay. Yung words. Kuan diri bay. May aul diri bay. May owl diri oh. Aul bay. Piso. Di na to nailabtan kay endangered species na sila. Katabang. Isog ni isaw diri tanaw. Katabang na sila. Pat mo din nila kabuk. Dako na ni isa oh. Ang isa, ang gamay na taraw nas tunga kinagamian. Baka na ko atras dito ba kita na ko ba unta unta naglaang ba Daro. Aul kan. Time pa ko nakikita aul guys. May tubig ning kanal riba nindot may tubig ba? Totoo, mapili. Wapo to nga tikling to ba mga usaging? Kan na. Ang managan skilid ba? Agan ri. Ano? Pilit agan. Makita nang gamay ni tubig. Sumoto nakakita mig owl. Mga piso pa lang ito na owl pero di na ito na siya ilabtan kay endangered species na sila. Iti. Ano siya mga tunog. Dira man. Trucks. kana lang Ini Pila gani na trap katulo. katulo. Tulo. Tulo na trap.
Isa ka pisik daw. Tang espregan. Palit. Usog man pud. Wala na ba? Ang likong pa nakuha kahit Ano nga, tibawon. Ay, kalima. Tak mo na. Mailan mo gumagi kay mo singgit. May kalima na tong trap. Ay, kaupat day. May kalima. Duha daw diri. Diri kita kung Nagbi ba nagbi? Ay kay plagig din ko, ang klaro. Palabutan dal duha. duha. Duha man sila. Duha daw katikling na gabay. Diha ba. Nga daw. Duha pod katikling hunter sa mukuha da. Patiktingan pero mo tao diha. Ano bitin? Ano bitin eh? Gawin ko kuan gaw pag umsok. Isa ra ka agyanan tong buhaton ani. ibang. Kauran ako na kanay iti. Kana iti si Ruin na gana. Wala ilang ba na iti. Hmm. Na iti. Ano ko ang pisi isa oh. Labon. Lagi paminaw ning kita nagitagbe nga di tayo makuha. Sayang wala. Gani sayang kita. Ayang yun. Pisi gawe. May bao. Daggan. Ano? Ako ba? Kasi nindota na pagtao do eh. Pabor ko na stickling ba? Iti sa aulo. Aulo, mika pagtapa na rin. Iti sa angol. Ano, midar sa una ka. Takuan ni Boy ay noon na may isa kay Tubo. Ang ikapalin. Kuan ni Balibo pisi. dyan po sa aulo. Ikapalin. Kani kapulo. Ka 11. Ka 12. Ay, labayo na ito. Sikling ano ba? Tunok na. Dara di. Zaman balik ko yung balibo kay ngaron. Dira ko. Dira ko. Ano, raman ito. Dara kayo. Ay, kumuna. Kaset na may 13 kabuk trap. Balikon na mo to yung hapon. May kuha na mo. Gahapon na trap. Karon nakakuha gid siya. Mo ni no, balikan na mo among i-set up na trap. Ganyang udto. Awa ulan-ulan. Ulan na gyud. Ara mo dre. Hindi first trap na mo. Ha? Okay, 0.
La. Dito. Unsa? Lahi na. Kung tanawal, bro. Open mo nito. Atibaw na no. Ah, bag-o na ba eh? Na, tro bag-o. Tro na dre. Kana. Ah, yan ang litag. Dire wala. So, mao to no. Na unhan mi sa among giset na trap. Nya, nagbutang po sila bag-ong trap nila. Wala nakaapan pag bantang kay imong gibutang na trap. Dire ng mga trap bay nam to dire. Wala. So kato among give set na trap dire wa gyud. Lagi may kakuha. Naunhan pa gyud may. Balik mi dito sa among gahapon nagibutang na trap kasi naa dito. Kakuha man mi ganyang udto dito isa. Balikan na po na moron. Kuha bay. Ay oo, nakara. Matay, nahikog. Matay gila siya. Okay. Okay, first. First karong hapon na. Oh, napay second catch. Dire. Wait pa. Diba? Fights. Okay. Second catch. Ito lang sa dito. Dra mo to ganyan. Da, tangga. Wala na rin na ibubod. Istorya ni Inay Sereño. Paglikay sa sakit sa baboy, isa ra jud ang brakuhan. Dapat kaysa sa kadlaw kay isa ra. Kaya kay paghapon mo niya iba kwan. Kaya dapat siya brakuhan butak. Una. Ipato ina na lang dyan sa ingan. Dili na lang na ipaamo na lang ni ipa-AI. Ako. Pasak guys, pulutan na naman guys. Ito mo na 1.5 pa yung gano'n. Wala na magbigas ng pamana kaluyan ko. Kaya wala, bakit ko tinggalay? Maya sa langgam mo dako kay kandang.
Pula kay kunod no. Sa public sir. Ni luguan ni tirada ni. Pets na. Pets na. Tayo sa liha na. Oo, ay. Sabi, nang Lisbon na. Baho. Ano sa to? Ayos da. Nada. Times 3 na ba? Halang na to. Sabi, naabot ng dribe. Andre. Na draw? Wala na yung house tre. Ano yung mong sili dire? Kuha man ko pa. Alang kayo ni. Araw, kanay pitika. Yan na yung itsura. Sala mong ibutang kay sige na makaon. Alright. Ano yung magic sarap. Toyo og suka. Ano yung paminta pa yun. Adobo ni. Goods kay ni. Minta powder. Okay. Good. Ikaw na ng baknoy? Oy, BE. Manilotong probinsya. Probinsyano. Diyan. Lutong kardo ni. Kahit na. Oh. Alam nga to ba? Sarap ito kaya wag dua. Okay. Daghan, di kayo no? Ano na to? Pagbuot ako muna nalagyan ito. Ang star of the show. Adobong pinakuan. Pinauga. Dito bay. Gi. Pinauga. Lagi ni Rebo. Pwede to magkanda. Saan to kabuk bay? Malang ano. Amit tay. Ay, mini ba nakuha gyud ang matigulang yun. Mikeo. Kaya naman. Kaya na. Umot na giduhan mo. Saan ni? Tingin nito bay kay. Halang na. Mas. Sal ni. Atsal.
Sal ni. Hapit. Ito. Dapat din siya. Tapat ani. May pulutan ron. Maram giinom tuba. Pulutan. Adobong tikling na di magpakaon. Tigyong halanga. Yati. Pakaon. So na ko nga pulutan. Tumao. Isa na Wala. to ana. Wala. Alang pao. That's why Reklamo kung tagiya saging ano. Reklamo ba? Kira to eh. Ingon kagabalang. Kira kagkaon lagi. Ako sa kanon ni Inday nga nagkuha sa kanon ni kinamog. Ikaklaan. Tibog na naman kanon. Namoy madungog na tingog sa video mo na siya. Tinalin. Asawa ni Sito. Tarang paon. Nya, mora to sa mong vlog karon. Mo ta mo tikling adventure. Nga mo nang gipulutan daw. Ya, mora to. Lang na. Diri sa me. Ikaw kan. See you next time.